Naaya ni ay. Ngita ko baby. Yan no. Ini na Ducati na ko. Manupay kong bay dito. May kasi pagkakita. Tanag mga customer for wikis wala na dito partaron na napata dito sus na paputuyo pa na ito na ay may nagkika customer dito ron siya ba customer nagkiko ron Miss, saman, sabay ka? Oh my God! Sige pa. Sabay naman nila. No! God, please, no! No! Wow! Nata sa tong balay. Di dayon. Matay. Pagsabot ani, pila mo di presyo nimo? Kuan mag-sir ka ng sagasak ko ka ng kanang hindi ka akong buwan yun kanang minimum. Mao ba? Istingan na to. Ubo ako ng brabe. Naram hindi. Ay, uy, di, uy. No! God, please, no! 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 Yat-yat naman na! 200 na lang na ay! Unsa na may hinuon kabutangan no ono ka bisket 300 ang minimum. Mahimo na may nung 200. Lisod pod. Yat-yat na gud na. 200 na lang na. Ko 200. Sige, 200. Sige sir, 200 na lang sir. 200 na lang. Sige. 200 man ka. Walisa ko na imong sayal. Ano raman di? Ay, pwede, ay. Nawan ni sir, oh. Sa piyot naman na! Sa gatos na lang na! Saan naman hindi mo ka sir? Uy, bisket 300, nahimo na may nusog gatos. Sige, sige sir, gatos na lang sir. Sige, sige. Mau ba? Atubang ko be. Hubuay ang pante. Yaki! Bukogo naman na! Si Quinta na lai! I am the one, the way your son. Buang sa sir, ay. Nahimo naman si Quinta, gika sa 300, nahimo naman si Quinta. Sige sir, 50 na lang sir. Mau ba? Sus pastilan. Kung napak mo si Quinta ron, iskoron na ko! Ay kamating ning tawanan ni wa man de kwarta.